Dalang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langito na mga amahan nga labing gamahanan. Ani agron sa studio sa Island FM Radio DYR. Minaut kami kanimo langitong amahan Yahweh. Ipadala mo balang Espiritu aron mutob sa mga nauna kasing-kasing nga ginimisgutan karon masabtan plasunan aron ipaambit suban ni kinahanglan. Kining tanan namong gipangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo uban sa panabang ni Virgen Maria o ni San Roque o sa tanang anghel o mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mayong hapon mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Magandang hapon mga kapatid sa Luzon. Good day to everyone outside of the Philippines, everywhere on earth. Welcome sa tong tulmanon. Ang itanong mo kay Brad Iway. Biblia, moral theology, dogmatic theology, standard references, o philosophy ang sasagot. So muna nga kang Ili Soriano, Biblia raman to, yung kini perteng bukata, na moral theology, na dogmatic theology, na standard references, na filosofiya o pulong sa Diyos. So wala si Ili Soriano na makiksunan na mingon sila pareha o buwan. Dili na lahi kay sa moral na ang hagba na sila Soriano anak kay moditsong itong hukom na yun. Ang moral theology sama ng naglimpinda, nagmasturbasyon niya. Ado na magitawag sa moral theology internal forum o external forum. So internal, sa Diyos na. External atong pananaw na. Maybe correct. So muna dito ka-decide ng hukom nito sa tao nga. Imperno na anak. Dili. Halapad kayo ang kuwas Ginoo. Una nga, dili basta-basta sa laing bahin kining philosophy, daghang mga principal branches of philosophy. Logic, psychology, ari sa ontology, science of being. Usa sa example na kining Godhead. Kung filosofiya lang dan, motos ningon tong Grandmaster sa Latin, Monsignor Caetano Gilbulingo nga, kanang Godhead, ng iskutan niyo, filosofiya raman na. Kaya pumiyong ka God gani, understood immaterial being na ang died subject to death kinamatay man material being. So sa science of being, immaterial being o material being, dili man na magka-mix ang kining immaterial being o material being. Dili magka-mix. Kay kanang immaterial being di ka na mahikap nimo, hangin di na mahikap. Dili man na subject to death kay mamatay din na. Niya ang material being mo nung sama na to, tao, natay physical body, natay material being. Si Kristo adun natay material being. Lawas noon ba? Kay nagpakatao mas Kristo. Sa nagpakatao sa para malansang siya sa cross. Kaya di man siya malansang kay material being man. So sa filosofiya lang daan, kung mamugos nga gadayad yun, literal, nonsense, absurd statement. Ato recognize si Brad Wawi Alpar, Joey Alpar ang iyang batos mga kauban ba? Kung si Naro Joey Alpar kagahapon no to ba? Live gumikan sa kuan ba? Kulian di sa studio. Pero karon sugod-sugod ang sayop mo. Maka sugod ang sayo. Pero before mo undang buta mga kiksunan kay na may mga black timer mo rin eh. So yan mo na mga intro na ko sa programa, kang Roger si Maprangka na ang bagitan komentarista license KBB. So yahan na, mingong ban nga, banggiitan nga komentarista, Roger si Maprangka, iyan ang view, pananaw niya nako. O kanang bagitan debatidor, dagang mga mingon, Bradshaw, kunande sa mingon na, sa una, Ijibol, dagang kayo. Romeo Gumira, si Ricky Implio, ang sweet pitching tirada. So sana sa ako, pero man kini ato agud panglangit man kini ato kung espirituhan ng butang niya ato ni
kay mato pang Joey Alpar. Tagsarang komentarista nga mangisgot og Ginoo. Mangisgot po siya, pero ako komentaryo ni sa mangisgot. Ginoo ulay sigutan, dibatay ko tayo ng parte sa religion mga kaigsunan. Joey Alpar, ang sa mga Tiger Martial Arts. Danny Diaz, kumusta na nga ron? Nya, ato na basahon mga kaigsunan, ang Ebanghelyo di atong basahon nga kay ni text ni Brad Ijibohol kay pulong mo ni Ginoo niya. Kuang gini ni Juan, iyaning habit kada buntag musin gini si Brad Ijibohol, pero September 2 may nabutang rin, advance mo rin. September 1 mo rin Ijibohol. Mateo 25:1-13. Ang sambingay sa pulo ka dalaga, ang 5 nila danghag og ang 5 maalamon. Ang maong sambingay naghulagway usab nga kita unta magmaalamon, nagtukaw andam unta kita og nagmalig-on nga sama sa lana kini maoy ang grasya nga dili unta mawala kanato ug kini ang magtahod kanato ug kini ang magtahod kanato sa katapusan. So mo ni ang gihatagan og personal nga umalandong ni Ijibohol ang Mateo 25:1-13. Sa asing basahon ko nimo nga para gitext ni Brad Melvin Mata si isin nga usa ka ebanghelyo tag-asa pero wala na itong basa naman ito cellphone ko niya kani atong ibasa na ni sa keypad ba. So nindot ni mga pasambingay gani kay Kristo ko sa 1:6 ni gamit sa mga parables, mga pasambingay niya dili man to na makuan kay lawom kay Ingles Ginoo kay di na ito magtugkad kay ingon Ginoo sa Isaias 55:8 ang inyong una-una dili mao akong una-una nya imo gi ipatukma dos Ginoo nga imo atong una-una nga material being ta tao man ta. So mo na nga kita tao subject to it ang Dios dili man na subject to it immaterial being mo ta mi og aday literal nonsense na daan sa filosofiya lang daan ug ari kas dogmatic. So what is dogmatic? Explain the truth about religion. I-explain na nimo nganong dili man siya mamatay na immaterial being mo na dogmatic. O anong di mamatay? Kay espiritu man nagingon man nga sa Juan 4:24 ang Dios espiritu. Unya ang espiritu way lawas bukog Lucas 24:39. Unsaon nimo Dios pagpatay di man na mahikap nimo di mamakuptan. Mao na nga espiritu immaterial being nga. Immaterial being mo na nga lawom kay na nya karon sa balang kasulatan sa Roma 1:23 may balita Biblia, ang Dios walay kamatayon. 1 Timoteo 6:16, ang Dios naa sa adlaw nagpuyo nga dili maduol nga wa siya kamatayon ug dili mamatay. 1 Timoteo 1:17, God is immortal, ang Dios way kamatayon. So mo na nga diha napita mo uyon sa ubang pare ini. Mingon siya divine nature man. Divine nature man ang di mamatay, Brady Wade. Oh, naabitaw na kay ari ka sa Bishop Moro, Our Catholic Faith Manual of Religion. Ningon mo dito nga, one God in three divine person. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Unsa man na pagkausaha? One God. Dili three gods sa one God. Moingon man ng Iglesia ng Cristobal, uy, Diyos sa simbahan Katoliko Romano. Tulok bog Diyos, kay amahan Diyos, ang anak Diyos, Holy Spirit Diyos. Kung imong gamito ng adisyon, kay one plus amahan o plus anak, duha na. Niya, Holy Spirit tulo na ka Diyos. Dili ingon anak pangununa sa simbahan Katoliko Romano. Multiplication ang gamit. 1 times 1, 1 lang yapon. Times 1 lang yapon. Muna nga, sa Persian 5:7 sa King James Version, 1:5 For there are three record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. Tulungan nagpabato dito sa langit, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo, o kaya ito tulo, usara ang gitawag og one divine nature. One essence, one being. So, maingon ta nga divine nature, experience it, na-apel kamatay ang Holy Spirit, astang God the Father, astang anak, si God divine person, way limang si God divine person, kay mumanilan sa cross, nagpagkatao.
Pero mingo na apil perting dako ang heresy nga naman heretical teaching nga mingo ta nga divine nature experience din. So nalitok na sa kapari sa Bohol nya i-video mga kigsunan nya nag-update kini mga BOS di Cebu nga nakasin po na ko pwede tanawa 4 minutes and 36 seconds itabi ang sa kapari sa Bohol atong anlan Reverend Father Darwin Gitgano naam gitino. So may kay mga ito yung mga CFD tungtuwa di kay mo plastar sa social media explore ako hilim ko na din nalay mga amigo na to Brigadier Nisa si Ricky Empleo Anthony Alvarico mga deliverance mo nila nga mo anay sa social media. So, igor ta ni basa dia nya may kay sila mo kahimutan ba mga kaigsunan. So muna nga pamalandong tana ka panulo abugat kay na nya uban mga sama ni uban mga sibre ningon nga angkon nga nasipyat ang pare nasayop paglitok. O mao lagi na nga angkonon tana kay usam na kay humility mapaubos. Kunita mo ang gumurta na Martin Luther na manugay mangugat bidag mayo nga ang tibok video tanaw nakalitok namang daangon. Lisod man na. Kaya manubag na sa itong istorya. Mga panulti. Matthew 12:32. Gregory Limbangog. Agoy. Ayaw kalimot dili sa CFD office, Brother Wede. Wilkie Ibones, Sigsone Judge Ibones, si Dakay Araw Kalib. Mura man yung very nice, Brad. Binalitaan man yung mga kuwan, Brad. Mura man kasparog mga chess player. Di Harris Pantunial sa Mandawi ni amigo ni Joby Silio Wilson tapayat ni Mario de la Serna sa Banilad Mandawi mga kaigsunan. Ingon to si George Iborda sa to nga nay si Spire agi luwata naman ni Brad Adam Amber miaging Domingo dito ang si Spire mura ko sa kadlaw ro gito Lunes pagka sunod pagka ugma tagubtob na sad kay ni pahayag mas Balsok Fernandez sa USDR. Kanya iyang gingnan nga kaning ceasefire sa mga para na sa mga general. Kadto mga sundalo ang mag-abot ang moingon ceasefire gibirahan na daan. So mubaos yun. Nya pag tabi ni Balsok ito psychologically speaking ang mga GDL gaday literal mubaos man to gyud nga ningon Balsok nga kining gipirmahan ni Colonel Vidal. Walay nakasulat divine person died literal. Divine person experience din. Ngano man sa 1997 sa convention sa Davao, Abril 18 nga 20 1997. Wa si Colonel Vidal bright ka ito kuno, bright yun. Patanon pa kay 1997 nga para mahusay ang panagbangi sa sibil nitong panahon na dili ka barero kanan may social media nga pasug na gayron nga ang gibaruganan ang pagkatao na matay ni Kristo pero ayang pag-Diyos ni Juin wa maunsawa ma-damage. Nganong pag 2020-23 gisulti ni Reverend Father Darwin Gitgano sa public area wa na ito isulti sa public kay natural mo react ng mga side na mo yun kay hayag mas daghang ulit followers o yung karon ngalingom siya nga Diyos nung persona na matay nabasa itong libro patapot ni Donato Putong. Wa kay ba Donato Putong nga last penso nga nanay divine person experience din wa man sa unang pirman Colonel Vidal sis Colonel Vidal wa kalimutan daw na ingon si Paras Pilipinas ireklamo na klaro nang kay na kung natas Ginoo kinahanglan nga wang yun may gotas pinel 21 utso na itambog ng linaw nga kalayo dili mayo nang ana kay ang Ginoo man to di ni pang politiko so manay lisod kay nga na kuan ba ingon na bitong ngitak paagi gyud kay para nako kaning CPCP daghan man ang obispo no sako pa na ang pangutana nako nahibaw ba tanang mga obispo dia muna kong pangutana na by records video yung nahibaw ko gisgot og gaday literal official doctrine di ka pagitunog ng papel dito dayon video mo na diha parang Padre Darwin manitabi ba manigar to niya na video bisa gidelete pa to daghang mga CB naka-save ito. Una itiman nga yang ko subang simple nga siluan ang kanis Padre Darwin nasipyat na sayop lang siya. Sa ato pa day huyo nang nasayop yun sa pagsulti. Mas may siya gimingon
Kay anha nga kuan mga kigsunan. Unya si E.G. Bohol na nabasahan ako iyang message on wa na nama cellphone ringa. Kasabot man ko nimo iwayde. Nahugot ka sa mga depensa sa doktrina. Kaya ningon mo ko sa ingon ta kulto gud mga kigsunan ekspresyon na. Nga simple. Namoy ubang mga grupo nga nay leader. Nga ang ilang una-una naaras leader. Oh, laban na bisag simpyat. Ana ra ba? Di ba na mao? Kaya ito dili ta panatik nga kuan. Ang prinsipyo sa Roman Catholic Church ay kagawasan ng mga tao. Simbahan. Anas sisisi. Natin kagawasan katekismo mo sa Catholic Church. Niya, kini napos Biblia. Sira 15:14 ka 20. Ihatagan na kagawasan sa Ginoo. Yang Ginoo, si Jesus Christ, mo may founder sa Roman Catholic Church. Oh, muna nga, muri ako bang reliyon? Dili na founder. Ano mo, anak na. So, ang punto diya mga kigsunan nga ang kining ang leader nga gihimo na nimo siyang gila nga himo mo imo ng Dios ba di na maayo silos ang Ginoo na human way of talking and Dios di misiloso sa mga tao nga buto sabot nga siloso kung siloso ang Dios mo na makabantay ta sa kuan nga ang Ginoo immaterial being ni wa ni kanang parehanato ba lahi na kay moingon si Monsignor CJ moingon siya nga God is ang Diyos maluluyon. Para niya, dili man na yung sakto nga hubad. Kanang ingon nga, God is merciful. Tawhanon na mag-istorya, pero ang sakto na, divine mercy. Kaya kung yung miskot ka maluluyon, part of, kung ano na, kay feelings ba nga, dili siya perfecto ba nga, kita tao man ta, niyang tao lahi mas Diyos, kay immaterial being man to. So, nasa'y, kuan, so, muna nga, ang Ginoo, lahi gini siya sa ato agad. Kay atong nauna atong Ginoo gihimo man tong tao di man mao kalayo ang Ginoo nga pure espiritu na ang Dios na sa tanang dapit mabitang tingala ka ang Dios sa matay naam na sa tanang dapit pati mo na sa tanang dapit mo na nga na ginang nga philosophy. God is absolute simple presence absoluta ining simplex presensya na ang Diyos diri sa DYR, na dito sa Manila, nasa tibok kalibutan. Eh, God is everywhere man. Kung naay gamay nga lugar wa siya, dili siya Diyos. Eh, perfect man siya. Ang Diyos perfecto na. Muna iti man eh. Kung na siya diferensya sa, kung wa siya, dili siya perfecto. Nga man sa kuwan, fundamental sa Katolik dogma. Nga ningon diri nga, ang Diyos, perfecto yun. Tara. God is absolutely perfect. Oh. So, man defeated. So, the absolute perfection of God. Mo ba tayo panultiyon sa linatin nga, volum ex integra causa, malum ex cum defecto. Ang Diyos mo'y hingpit. Way sami. Kung sa kababayang guwapa, kung na siya muta, siya mata, dili na siya guwapa, sirak ba? Ano man, nambay di prinsya. So, man ay simple bitang nga kuha nga, kaning ginawa mong gisamay sa gamay. Oh, muna nga, klaro mo kayo nga, kung espiritu niya, side siya sa isig ka espiritu niya. Dili mo tayo espiritu. Ang nasa 1 Corinto mga kaigsunan nga, ang kuhan, niya buhi, manamtay, lawas. Kaya itong kalag, ini kamatay sa tao, kung si parit pa ng kalag, lawas ilubong. So, espiritu na to. Yan, namatay itong espiritu na eh. Di mo na mamatay. Sa mo tan Diyos, sige na mamatay. Labing gamahanan ko, mamatay mo labing gamahanan. Silan matubang si Tupila Prado ni live siya siyang social media sa nang siya live nga nakatatak yun the second divine person ang second divine person dili mamatay sakto yun so ari tari sa kuan ngini man ang isyu ha kadang si Spire magsunan kung mag-ceasefire ang Sibo ang gaday literal wa man mamandar ang gaday literal nga silindi nila Davao nga ceasefire po wala mamandar eh. Mandar eh, pada Darwin. Nihangyo to. Kay, Tony Agi niya nantawan mo yung video nga, divine nature experience din. Niya, naman na sa Biblia nga, sa Tito 1:13, badlunga sa walay pugong-pugong para makabaton sa ustong pagtuo. Sa to, dili mo na saktong pagtuo nga, ang Diyos nung kiniya namatay. Mapil ang amahan ng Holy Spirit.
one divine nature ko sila. Basang Trinity yun. Our Catholic Faith Manual of Religion. Perting klaruhang libro ni Bishop Moro. Sa dugma, dili. Nasa des dugma sa ito nang gibasa sa miyagi. Nga kuan, Biblia naasat kay kanang dogmatic teaching, grounded kila sa pulong sa Diyos. Kaya di na ihanay diya kulay Biblia. Grounded kina sa Word of God. Karon kining ang usa sa mga kuan kining Diyos, dili na ito na matugad ang Ginoo kay Diyos ko na. Nya inon yanuhon mo namatay ang Diyos. So ang sika naman person matubang si Topel Aprado, eternal man eh. Naasa mabasang eternal ang si Kristo may tumong ini. Nasa 5-5 sa Catechism of the Catholic Church. Atong tanawon rin ang CCC, mga kaigsunan. Ningon rin nga, little child, God eternal. Wa may laing na pagkatao ni Agisus sa kababaeng bere. Isaiah 7:14. Yan natuman kani sa Mateo 1:18-23, mga kaigsunan. So eternal si kuan kining Jesus Christ, si divine person. Ang fundamentals of the Catholic dogma, page 36. Klaro kayo nga eternal usabang sikan divine person. Unya usa ka bagitang santos, si San Agustin ni-explain sa unsa maning gitawag og eternal. Santos ana, mga church fathers ba. Unsa man na siya. Aperting nindota rin mga kaigsunan nga kuan kining ador na si Christian Kubiro mo taga Surigao nga. Brad, pwede ka makaseminar sa apologetics. Murag mga ito nga nilakdak to sa messenger. Murag Surigao mo ito. Asa na bitaw sa Surigao. Layo na po. Ito tanawin rin sa page 36. God is defeated. God is eternal. Saan ko siningon nga ningon rin mga kaigsunan sa iyang suwat nga God's eternity is a constant present. So, divine eternity, Diyos nga. So, man isa sa punto mga kaigsunan nga ang pahayag sa mga santos, uban pa, wagi kamatayon. St. Augustine says that God's eternity is a constant present. Eternity of God in His essence, itself, which is the nothing mutable in it. O sinangka, rating, so dili na mamatay niya. Nagpagkatao siya, in order to die, He assumed in human nature. So, material being naman na si Kristo, suma sa Catechism of the Catholic Church, number 480, Jesus Christ of 464, true God and true man na siya. So, true God and true man. So, usa ka persona, duwa kini ay Diyos ito ang matuod. So, ang usa ka kinaiya niya, material being to niyang divine nature, immaterial being. Karon, ang proper subject, suma sa 468 sa Catechism of the Catholic Church, ato na sakyan nilang ang doer action na webly man na si Bishop Bacana mingon ang ultimate subject mo gyud divine person, si kay divine person. Why tanan gigutom siya giwa, pero ingon ni kay kung ang si kay divine person is always alive, died in his human nature. Mo na sakto nga correct statement yun. Kanang ibasa nila nga kaning the teaching of Catechism, teaching of Jesus, kanang libro nila nga naikaday literal, gigamit ni kagabi tinubagay mo sa public. Akong ingnan, naay first statement, basaha, suffered and died in his human nature. Pero sa tumoy, ang gibutang nito, nga wa makatatak yun ng kanang statement mga God died, literal, wa nakabutang nito. Ningon lang suffered and died niya. These are literally true, ana. Pero gispikar. Pero ang point, ana, ang giigo, ana, kanam ko yung mga mensahe, may sisama sa newspaper nga, ang punto ba, panitang ibalita nito, itong saka amahan dito sa Argao, news kagapon, o magabantay news ron, nga saka iunay na yung anak, 7 anyos, hantod na 9 anyos na karong tuwiga.
hilawas pa. So linuog nga paagi tungod sa adik gisyabo ang maong amahan sa to pa nadaot ang pangununa way nagsabo nga mabuutan una nga dihan dapita mga kaigsunan nga example na to sa inyo sumoto gigo nga sentro ito sumura na nga ang sentro sa ang pagkatao sa maong libro ang suffered and died in his human nature. Klaro mo kayo Bishop Moro klaro kayo ningon sa page 75 sa Our Catholic Faith Manual of Religion nga although only his human nature died. Catechism Council of Trent, bisang saan ng balitaan na. Na the strictest truth gaday, mingon sila pakpak kay na. Wa pwede mahuman, basa sa pundo niya. Wa mo siya mabasa gaday literal sa Catechism Council of Trent, literal po literal. Na literal, wa masad. To suffer and die are incidental to the human natures only. Only without anyone else, nothing else. Huwag ilang pagkatao. Kunya, si Bishop Pakanim sa kaubismo mag-iitan sad, ningon yun nga, ang gaday puras, ang ibig sabihin, ang ipasabot o ng gaday puras, ipasabot mo na. Ang proper subject ang mga namatay nga, divine person, ipasabot. And the second divine person, who is true God, of the Blessed Trinity, second divine person, died in his human nature, in his humanity. Tataw, klaro kayo na mag-igsuna. Maupitan na pagkatao, manahingos mo Senior CJ, Grandmaster sa Latin, kanuna yung buhay, bisang ipatay siya. Muna nga, the second divine person is always alive, died in his human nature, always alive, dabay always nga namatay. Muna sa Catechism Council of Trent, dito, always united ang divinity ngadto sa lawas ug kalag ni Jesus Christ sa lubnganan. So wala mamatay ang divine person. So sakto si kuan na si Sinto Pel Prado niya kaning uban mga sibre mo ligwat yo bisan kulay mabasa. Pangutan-o na to ang second divine person dahil literal makabasa mo sa libro sa magisterium diraw. Nya sa mutahod magisterium. Wa kini mo mutahod sa sisi nga si John Paul II na Santos na with the College of the Cardinals mo ni promulgate ini Catechism of the Council, Catechism of the Catholic Church. Diya pa'y dugma, official teaching sa simbahan. Nimugna na ng gaday literal nga tao rin ng bugna na. Laiko ra, si Iblera. Ngay mga pare nga murag coach niya rin. O, muna nga, illogical mo na mingon ta nga contradictory mingon ta gaday. O niya, gaday literal niya God ganatay. Dahil logic o? Logic. Inalang nga, usani sa branches philosophy nga, logic is a science of correct thinking and reasoning. If you against logic, then you against the soundness of your mind. Sorry kayo si Roseller Bukog Sigwan, sanay ka law graduate, atong sa expert sa balaod po ba. Ingon doon mga kiksunan, contrary mga ni, contradictory ni, lahi ni contrary o contradict mga kiksunan. Nga pananglitan nga kuan mga kigsunan nga mingon ta nga ang sinina ni kuan ato example si Brad Adam Amper blue nya mingon ri si Padre Darwin green day green sinya green na nam say white nam say red so dili ni siya contradictory kundi contrary na kaya namay kitawag o gining both terms have a middle ground of the third alternative. So muna for example, gitawag o bad, good, beauty, ugly, ana. Pero sa ang contradictory, pagingon ni Adam Amper na blue, ano sa to? Blue ay ang sinina, ingno ni Padre Darwin kit gano dili blue mo na contradictory di mana ya mo na contradictory ito masawang kinanglan nga kuan mga kigsunan dera why no middle ground ba both terms have no middle ground or a third alternative so pingon mo nga God non-God God died nya God cannot die mingo God died literal contradictory na siya, hindi man siya mamatay, yung mga patyon. Oh, naday,
Naday laing ground na. So nga. So buhay niya patay. Oh. God nan God. So sana sa sumpaki na sa logic mga kaigsunan. Pakito kahuti. Murag si Greek word man is Brad. Good day, Brad Wede. God is always alive. Siyempre, intira. Ang Diyos dili mamatay. Apan, Brad, naandan good sa tao kay about na sa mahal nga adlaw muna dayon alas 3 mauron ang pagkamatay sa atong Diyos. Kini ang pagka pamulong sayop kay way kamatayon siya. Brad dakay Arokalip Plaza Boy na siya atong iwason. Sa to pa ang kinabuhi sa tao nga apil ang pagkadiyos o kamatay hasta tanang binuhat kinabuhi patay sad. Okay. Sakto sa na imong pahayag brother dakay. Kani Holy Week gi-subli-subli na sa Sibang Katoliko Romano adunay si Manasanta ba. Pero ano ningon namatay ang Dios, ang kasulti muna psychology magabi kinsa may kasulti. Pare na o dili pare, obispo. Laikor man niya, timana na to 90% ignoranteng Katoliko sa doktrina pagtulunan. Wa sa kalibutan ni tabi sad. Kay wa mo matuloy king sakto. Muna nga namatay si Kristo, muna klaro dia, Ginoo namatay. Kaning Ginoo lahi man ang kaning Ginoo god. Si Juan, wa man ni title of respect man. Si Kristo Ginoo sa tanang Ginoo, buhat Jesus the Messiah, Lord of all. Pero ang saktong termino nga igamit kanang panahon sa Santos sa misa, kanang mysterious pagtuo brad. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik. Wa man mo gamit ang simbahang Katoliko ang Diyos namatay, ang Diyos mubalik, ang Diyos nabanaw. Ang Diyos namatay, ang Diyos nabanaw, ang Diyos mubalik. So dili haom nga Juan. Wa man gamit lagi. Christ may sakto kay Christ death on the cross. Kana mo naman dugma page 183-184. Nya anong gamiton ulas dugma na gigamit. Gadayad literal. So, wala man na. Una nga nagkatawa din na una ni mugna ning terminohang gadayad literal. Matubang Brad Adam magimutan taga Butuan City kuno una-una na so. Kay 1994 kuno diha sa Basak Cebu City National Convention sa CFD. Ni walk out ang taga Liti, taga Mindanao. Si Attorney Barcelo Bacalso o with Bradshaw Fernandez mo nagpares versus sa Galiti, Mindanao ang isyu gaday literal. Oh, yeah. Idol ko ng paras. Si Attorney Bacalso niya kadkanatay mo na niya mo supa kong idol mo na. So muna yung ang Adam. Nangutan na kung siguro kay dili pa ko si Ibinan, nasod ko 2001 pa ko sa CFD Cebu Nisod. Sa dugay pa kayo. So munang kanang puntoha namatay ang pagbangi des Basak mo nausbad sa Davao 1997 National Convention. Saan lang ang tulo ka tuig. Nya nausbad gyud sa Cebu ne 2014 RMG Ramon ay nga luwali na gaday literal gibadlong ni Bradshaw Fernandez. Una itabua binangga ito sa una. Unya ta nagsugod tuon ito unsa ning siwa. Unya pag 2022 o 21 ni Ulbon makalipod. Anto 2023 nga nanay social media. So muna nga uban diehard sa tao pare dili na doktrina gigideharan mamulaba na nga wa gyud mo sayo ang pare dili na mayo. Muratak mo na magkaingon ko kulto Brad DJ Ball. Kay ang bantay ka ng mga pundok simbahan nga tao ang gila ng gamahanan dili na maayo. Ginoo tong gitumong nya naay mga balaan mga santos. Di ta mo one-sided anang pagpahina kay libro nang gibasa, libro kuno sa obispo nga ang divine nature di kina mamatay. Nya imong patyon experience dit sumpaki na sa panudlo sa Iglesia Katolika Romana. Nya si Bishop si Padre Rosi Manyangat miingon magyud
perti daghanang obispo na impierno. Oh, padiro siya manyangat. Nya mingnon po tanin sa uban diha nga, uy, laiko ra mga bran, badlong di kag pare. Oh, na mo na ingon nila. Kang pare ato ang ginang tahuron. Ang pulong pare katong dana na nga balaan. Muna ti mani, Sirac City 29 kama. Dito tahura ang mga pare. Unya si Saint Thomas Aquinas, usa ka santos ingon, when the faith is endangered, kung pagtuo mamiligro na, the superior can be corrected by the inferior. So ang superior taas, makoreksyonan siya sa ubos. Even in public, it is not a sin. Dili sala, Saint Thomas Aquinas. So adunay mamiligro ang pagtuo, bisag naa pa sa publiko, ang labaw na to, nga magtudlog sa iyo, ipabadlong na, Saint Thomas Aquinas. Klaro ana, nga kung mamiligro ang pagtuo, di mamiligro ang pagtuo ang divine nature experience net. O pari minisulti. Saint Thomas Aquinas miningon na, mingon mo nga, laiko ra ka. Wa mamingon si Juan, si Thomas nga pari sa ubali obispo. Yung obispo na wala to. Obispo wa man ay kalibutan ito mga pare ding reklamo dahil sa mga parokya uban. Obispo yun naguna. Mga tao na, like ko na, hangtod ko na media, daga media, komentaryo, tangtang itong pareha sa nasa parokya. Di lang ito, mention na may record na. So munang pasabot ba nga, kining si Saint Thomas Aquinas sa Santos nga, when the faith is endangered, the superior can be corrected by the inferior, inferior ubos, even in public, and it is not a sin, dili sala. Niya si Pope Pius IX niingon, usa ka santos na, Santo Papa ni Miyagi, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. So adunay maabot nga Santo Papa manudlok sayo, ayaw sunda. Oh. Santo Papa ray butang samot ang ubos sa Santo Papa, obispo pare papagmita na. Muna nga dili na kuan kay na may mga dokumento bot. Ato na basahon. Igan Pison, no? Ayong nga Japon, Brad, UID, palpak jud ang gadayt watching from Southern Leyte. Kana lang bahina nga gadayt. Samot ang butang literal. Nya pasangin lang sa tanila nga si Bradshaw nanudlo og gadayt figurative. Sinukduki. Mo na ilaha. Ko tagi ko video ako. UID nagtudlo og figurative. Wa gyud gilito kana yun. Nya butangam sa niyo literal nga sa to padili na tinud gibutangan niyo literal. Monsignor CJ na. Ano sumpayar mo literal. Dili din na tinud kay Juan. So man usa sa punto nga si Juan ako mga kauban niya. Itong gospel ito ni Juan na pumay. Last 3 20 ano aking sunan. Kini 24 sa dire sa Juan. Ito na yung basahan ng Juan rin. Organized series, Jerry Chica, GC Caballero, Nolan Caballero, Mervin Dasilio, o Victor sa Malabuyok, Jerome Christian, o sanay ka, Jerome Christian mo sa masak na yan. Jerome, o si Asol, anong pinamungahan. So, ito na yung Juan, ito na yung basahan ng Juan rin. Sa Brad MJ Missionary man, si Juan, so, kuan mga kigsunan kining ang ebanghelyo lisod po ni nato kano September 1 no. Kuan ni Brad Ejibol. September 2 imo nabutan ni Ejibol. Sambinga sa 10 ka dalaga og 5 ka danghag og nga 5 ka maalamon amaong sambingay. Wala nga kining sambingay di basta-basta. So ang Ginoo ray mo kuan ni kay sama na itong kuanggot sa Lucas 19:26-27. Dat-as akong katong dili gusto maghari. Dat-as akong tubanganod
patya. Si Kristo mo namulong na niya gigamit sa subang mga Katoliko mo na death penalty, patay ba? Lucas 19:26. Sumuna nga ang mga sibdi o mga minister karon napoy pipila ka pare, o yun po sa death penalty. O yun na, hadag ka ng glalay sana. Jikyo na glalay sa gikan sibuhan doon sa gidaming maridol sirna. Padong sa buhol god. Sa kinag, berting lang tugi na mo. So, gaunay na may daanan na. Ako, supak ko sa death penalty. Kaya na sa Katekism of the Catholic Church, una po na sa pulong sa Diyos. So, ilang gigamit ang Lucas 19:27 nga, dadas atong tumango pamatya. Kami ni Aramines, ang kurman sa Diway Arep, ganibati namin sa death penalty. Kausa dito sa Bisat Region ni Irwin Ibarita. Live, debate na. Niya sa vaccine nga topic, itong COVID ba? Kaduha may nag-discuss sa Diway Arep, programa niya, o sa Bisat Region. So, ginalantugi sa misa, kining vaccine. So, mga himuot ko nung unvaccinated ko. Alang sa lada, utro po ni, sa kuan, gadayad niya, unvaccinated niya. Sa restaurasa, so, GQ. Pero unvaccinated niya sila si kuan. So, napatay mga mo argue po ta na. So, dindot po to mga part of experience ba. Way dumot way personal attack. O ng mga nindot nga latugi. Isyo por isyo mga kiksunan. So, manang sa mga punto mga kiksunan nga, ang death penalty, nasa kanang gibutan na si heading, Luke chapter 19 verse 27. Tanang heading, parable sa pasumbingay na. So, ang Biblia, di na basta-basta na yung mga pasumbingay, para sa Ebanghelyo ni text ni Ejibol, na dili na ito matugkad ba? Yung ginuulawom kay na. Muna nga kay lawom, kita upoy lang ta kay daghang mga kalaguan nga mga pare o mga obispo nga na impierno kani gumikan sa panunod sa nga doktrina o immoralidad matur pa sa usa ka pare pader usiman yangat nga gipakita sa impierno purgatorio langit. Namatay siya nya mabalik bagis Ginoo para giingnan nga itudlo na sa kalibutan pader usiman yangat ingos pader usiman yangat kining patay na mo Ginoo why imposible na ko omnia ina imposible son apo Dio. Marcos 10:27, Lucas 1:27. Only God can ang way posible sa Diyos mabuhat niya tanan. Una nga, si Padre Jose Minyangat, giduol siya ni Virgen Maria, tumana niyang gisulti ni Jesus Christ, o tabangan nila. So ang rule ni Virgin Mary, tabang ra. So lahir as Ginoo nga, Ginoo ko ang na, labing kamahanan ko na. So muna mga kaigsunan nga, ang punto niya, nga ang mga pasumbingay diha, dili ta na matugkad mo nang ang Biblia nanay footnote. Kiwo kanang footnote ba sa bersikulo? Labi na itong Latina Vulgata, uban ni Monsignor Padre Coplido. Nay footnote, boto sa ng footnote, makatabang sa pagkasabot sa imong ibasa. Namas ni Nehemiah 8:8. Explain the truth, explain the meaning, what is written in the text. Sa ito pa, i-explain. Yan ka na 1:30. I and the Father are one. Na may puto sa Duway Rims Bible. Latina Vulgata. That is one divine nature, two distinct person. One divine nature, amahan o anak, may yung divine nature experience din. Napil ka mga kamatay. Ang Biblia. Munay usa sa kuntong itong pamalanong masipyata, ang uno na ito na. Ako di ka bangos publiko, mupisal ka sa obispo ito, pare. Murang na mga kigsunan. Pero, tunay tanawang David. Nagaliti na nagaliti na nga view po na sa duliti mga kigsunan. Herbert Ricto sa mga goy po. Saludar ko sa tanang mga CFD pero God died literal hisgutan dili nako musunod nila. Gawas sa God kanatay. God kanatay. Igan Pison. Okay ka na yung mga brad sa nga ningon ka nga turi basahon. Saludar ko sa tanang mga CFD. Pero God died literal, isgutan, dili nako musunod nila. Gawas sa God cannot die. So muna igaro, sanay parehat ang burganan na eh. Kaya naminaw mo ka na ko, God is always alive, God cannot die. So, mingon ang uban nga, wrong grammar kung God cannot die. Si Bishop Socrates Veligas, ulingon siyang libro, The Apostles' Creed, page 41, God cannot die. O na dito.
Nada makong mangya watching migo ni Arnold Mario Agbog si Kuan sa panauban niya sa Kuan nga gat kanatay gahaday dapat daghan ba na sa Kuan imong amigo dapat sini murag Kuan natakda naman so binigutan na recognize sa mga sulid nga way chapel dahon chapel nga walay sibre gaday literal mga sud sa kapilya sakop sa parokya yang yadulan sa dia mga pare ibaw ko na kaya sa mga ka Kuan bilib kong binigutan sa kalawisan na siya sa Lapu-Lapu sa chapel andira sa parokya way mga sud nga GDL gaday literal namral agural recognize si Jubilon Pastorel o si John Purka bili kong John Purka itong birada na niya tungtuwa po daghang itong mga Kuan Gregory si Jikyo Dani Kugtas uban pa mga Kuan pero sa isyo lang mga kingsunan kay diya target kay naman na sa art argumentation na debate necessity of knowing the issue kinahanglan hiba ko si isyo isyo ka pananglitan og larawan ang dagang ng purgatorio lahi na po na siya lahi na siyang argumento mga kingsunan ni Simang ba so muna nga isyo por isyo so why personal guntahon lang kay ubaw sumisad mo po ubaw mo ka na nga itong tabi ni Bradshaw Fernandez ingna mo na Bradshaw nga little pop little magisterium nung pagri pag-ingon sinang anak i-react ka mga ako wakay ko mo react na may maot siguro si Chong Chong ingna mo nga most tukate premiuman tika ingnam ko pare Brad Iwayde Brad Friend kapatid gaday literal dawata na ni nagpirmahan sa dakong tao sa Arsobispo Palma unya sa video nga i-video ni Jikyo ari sa Sumay with Chong Chua Adam Amper sakbuhin saksi dito yun Bradshaw Fernandez kami kaburnay ang human nature na matay yun mato pa sa dako nga katungdanan sa simbahang Katoliko Romano sa Visayas, Cebu, Arsobispo Palma. So, niya, Bishop Baktol, na idol ni Stibote, the divine second by person did not die, sinang anak. So, mga sungag doon mga obispong bugat kayo. Pero hindi ka na obispo. So, muna nga, ito ang pamaladungan mga kingsunan nga, perting liguna sa God kanatay, inquindro sa gaday literal. Muna nga, permanente di may mabadlong ni mo kuhaan, kay buhi mo mong iwali. So, buhi, ang patay may isispire na naglabaw sa National Presidency. Ilan ni inong isispire mo diyan, mga galing ka na tayo, di mo sanay kay adlok ni mawaw po nga, surrender tayo ni Noan. Muna diya mga kingsunan. Sabi mensahe diya ito na yung basahan mga kingsunan, si Igan Pison, ibalik siya rin. Ambot wa man nila basaha ang 1 Tesalonica 6:17, Roma 1:23 o Hebreo 9:14, Jeremias 10:10. Napay 1 Timoteo 4:10 sa Latina Vulgata man, Diyos buhi kanunay. 1 Timoteo 4:10. So, gibasa na nila brad, pero moingon siyang divine nature na. Nya kanang 1 Timoteo 1:17 po, ang ilang tubag na referido nas gada pader. Kanilang tugi na gada literal. Sa to ba kung referido nas gada pader, ang dili mamatay nga Dios sa 1 Tesalonica 1:17. Katong ilansan sa cross inyong gitudlog iwali nga gaday literal. Kristo man to, si kanang verse niya amahan mo katong 1 Tesalonica 1:17. Duha ninyong Dios. Ama buhi og patay. Samot nga di malas na nanong kalgiya kay Res. Tino sa ridog si Toto ko ba sa street preaching ni Lakwel Joel. Recognize kay ibiyoro po itong hapong mo ito ma-recognize. Pero yung gumira po mga God kanatay ni Ger Pantonial o si Jeffrey Amaba o si Salvador o sa isa pa na uban rin nga kuhan good PM brad si Lito si Saldo ex-seminarian Minsayro na siya fellow judge o si kuhan Jerome Craste Julius Lawa sila ko si Badisikil o Gregorio Nogos Rogelio Coiros Argao kanay samutan ng God kanatay sila o wala nga usa sa punto daghang Diyos kabuhi ini siwa mga sikdira man mga ubang Katoliko mga followers dito laban as pare kay pare man pero timan-an na to nga
hibaw ta sisyo di ta mo dito laban kay wa mo sa kumudaw sa pagkapare kay dipinsa ta pagkapare kani dili ta sisyo mga kaigsunan. So dili ta one sided mahimo ta PBM ana laban ta leader. Sibahan tong labanan. Panudlo ma. Anthony Canillas, damlay ko. Kumpiran Brad, kumusta? Kumbati Brad. Anthony Canillas, niya ka deliverance niya na day grupo nga mga community po. Ugihan po ning amigo sila ni Brad Noy Salazar Dumayang. Iyang batos pa rin mga kaigsunan. Niya Anthony Caballero ug si kinang mga diehard nga God kanata kinsa pa nang uban diya mga kaigsunan. Wa na itong mabasa ang uban mga kaigsunan si kinsa pa nang uban diri si Juan kining Royal Brunes, God kanatay, o si Juan, Jerome Intong, sa panang ubanday mga kaigsunan, Wilbin Matas, Niblim siya, Gregory, Wilkie, sa panang ubanday. So daghang ng mga utana rin, dapat may ikuha na rin, sa panang ubanday. So, wala na ikuha. So, ini lang mga kaigsunan, mga 10 minutes na rin sa itong programa sa DYR Island FM. Aling Bakalso. Migo rin ng Dinis, Padre Dinis kumot berpatro. May muot sa Padre Dinis na unsam ng seminaryo ng problemaha ko ang gaday literal sa filosofiya ra mo na. Nagdako ng CP versus CP. Na-appeal pang pare uban o obispo. Una nga mahimuot po tama kaigsunan. So ato lang ikuan ang dugma sandig tas dugma kay kanang gaday literal sumpak sa dugma kamatuoran special teaching wa man nagidugma ang imong ni dugma bago sa doktrina noon una nga si bijahan ko si Bulanon nga kuan na sa kanang bago naman doktrina ni muro pud ang igama Juan Pasiones bad ilyong responde si Brigadier ni sa Dornes ug si kuan Mana barad-bare bisok si Elpidio usam ni sa mga gaday literal. Malandungin ninyo nga madugay magama mo ninyo bago. Kapag saan niyo birada buhi nga Dios gina daghang pabor buhi nga Dios kay magapo ganita sa patay nga Dios. Matud pang sa 1 Tesalonica 1:9. Ningo dito nga living and true God sa English Bible. Buhi nga matuon nga Dios. Unya, true God, asa mabasa ng true God? Naasa Catechism of the Catholics number 47 ito sa na dari mga kaigsunan nga 47 nga nag-ingon yun. CCC 47 sa libro ng Magisterium kaniingon mga tahurang Magisterium. E.G. Bohol, libro ng Magisterium. Kung sa Magisterium, makilalis mo sa rayon dahil mingon mo sumala sa CPCP with due respect respetara man to na di kay gamiton nyo na di na kulong sa Ginoo nga kasama sa Biblia. The church teaches that the one true God our creator buto sa the church teaches that one true God nagtudlo ang simbahang Katoliko Romano nga usa ka matuod nga Dios. Robert Ree, sani ka natagabuhol ni nga God isuli sa lain ni. Anthony Canillas. So ako pa na yun nga, usa ka matuod nga Dios, mo nang usa ka Dios, mingon nudlo ta Dios sa matay, kanang Dios sa di na tinogay na matay man, gampo mo di matuod nga Dios. Dani madiha to nagkunais mo. Brad, nibasa ko sa Code of Canon Law 751 o una unsa ka heresy Brad Anthony Canillas. Si kuanay Robert Ray gumanit murag God is always alive ni. Kana gyud buhi kita Brad kay magampog kas patay. Wala hinungdan bon magampog kas patay. May kalagalag ron angan sa kalagalag ambot ang patay, pamisas patay. Wa ikalayo pa. September ra ron. October na pay 2 ka buwan mga kaigsunan. Wala nga, ito na pamalandungan nga, kining Dr. Sanley Caminero, sanay sa tuwid Christ, ang termino Christ, dito na cross, sakto to ya. So, sakto sa kay ako, para na ako, Christ dito na cross, dugma man na, Dr. Sanley na raw, itong amigo ni Jental. Atong tanawon ang 184,
sa CCC mga kaigsunan. Uy, ang Will Angel Rafael Uwela to recognize kang EG Bohol ni. Nga nindot ining haplas mo, murag natin order tong uban ko ni, pero Domingo po magkakuha po mga kaigsunan kay dili na pagkayon paliton mo sana mga kaigsunan. O Attorney Sigfrid Diaz na recognize amigo ni Rian Fuentes usa ka direct tuga ko ni kanang giluwasan ni siya. Attorney Diaz ni kamayong tao po kay bugado nga sirakterada po ba. Ingon diri sa fundamentals of the Catholic dogma. Christ offered himself on the cross as a true and proper sacrifice. Christ's death on the cross. Kanang tayo gamiton unta kay kanang Christ ito namatay sa krus sa Golgotha. Si Kristo man na igo sa dugma yun. Muna yung saktong termino. Hindi mo dawat tinigil kay ito magiging God yun. Gamiton nga sumpaki na filosofia. Sigfrid Macarendias. Agoy, ayayas, katikuka, sad ning mga gadaid. Shout out, Brad Sirak sa mga team building. Gator. Bitaw. Sirak naman sa Biblia ko, kay mingon tong pare, mingon ko. Ano yung mabasa sa Biblia day? Pwede na. Sirak 26:22. Milkikilik, minaw. Wala lang kalipay sa mata lalaki, mata nagwapang babae. Sirak 26:22. Kung di ka matanaw, bayo tingali. Na mas Biblia, ulong na Ginoo. Nya sa Sirak 9:8, si John Saldi ini Renjo Komintir Boracho mingon sa asa to mabasa ba sa tumbasa. Mingon sa Sirak 9:8, kung makita ka babaeng gwapa, ilingiw ang imong naong. Ilingiw, pero ang mata nagpabilin. Katawan ng mga minister ko speaker ko. Kung sa pag mata pabilin imong naong di, nadala sa itong mata lingiw. Pero punto ba nga, kung nakay daw utang na una na Malaysia, pagtanang mo sa babaeng gwapa, labi na short, wag, mugbo kayo, puritong jikyog ni Paras, Pilipinas, GT, tanaw gina, kay, di mo makasama ito bang mo senior sinjit, di mo makasana, may salamat kita, natin mata makakita ata, o muna, ang punto ba, wala may Malaysia, tanaw na siya, dilay, way da utan ba nga kuan inubanan so man usa sa kuan mga kaigsunan nga kuan usa sa atong ipambit nga ang kuan dapay kuan nga niyo ini si 3 o'clock prayer ikumot ni pastor sa una tong encuentro ng lalay sa part ng Glenilya tingali nga ikumot ko niya 3 o'clock prayer nga dadi kong larawan ba, bunda ko na igo. Kung dadaan din larawan, makasa sa ko kaya ako manghihatag mo. Pagpalit ng larawan niya, makita ta sunod. Kaya ikaw balik sa religious bookstore. Larawan na Santo Niño, larawan ni Virgen Maria. Para ibundak mo sa mutabangan. Ikaw lang dati ko. Kaya ako na ibundak. O sino nga mga pastor nga, na yung mga pastor nga, kontra kanyang larawan. Pero na uban mga laing reliyon na murispitar po sa mga balaan mo santo. Ini sa Attorney Diaz, ito sa na siya santo sa Katoliko. O, kaya lang, yang St. Francis of Assisi sa funeral homes. Pinsa, migo man na ni Kuan, DJ Irwin. So, muna yung sa punto mga kiksunan niya, marag kamay na yung kuwang itong Kuan. Ito na yung litok ko na yung Kuan. Itong Kuan na pirmahan ni Colonel Vidal, klaro kayo na. Si Anay Colonel Vidal na pirma sa 1997 kung isulti kanina nga ang katapusan na ito na basahon nga ang ipadawat ko na ito nga yung Christ suffered and died in his human nature in all his divine nature he could neither suffer nor die. His sufferings even at least were of infinite value because human divine natures were united in divine person of the Son of God. This we believe Baltimore Catechism. Imprimatur James McNulty. O niya, di manituhuan na kay ito mong gika-CBCP yun. Si CBCP nga, basig, gika-Cebu to. Ang ubad na ini, si Kristo gisakit, ug namatay sa iyang tuhanong kiniya, ang iyang pagka-Diyos dili siya mahimong magantos, ug dili siya mamatay. Sa diha nga namatay si Jesus sa iyang kalag ug lawas, nagkabulag aban na nagpabiling na usa sa iyang Diyos ng persona.
sa iyang lawas nga dito sa lubnganan iyang kalag dito sa limbo this we believe Baltimore Catechism number 3 page 71. So tungod kay kini opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika Romana ang musumpa kini dili na Katoliko. So kadang-kadang literal din na Katoliko kalagyan. Inisumpak mo sa ini. A person who deliberately denies even one of the doctrines of the church cannot be a Catholic. Asa mabasa ni? This we believe Baltimore Catechism, page 118. Ang balang kasulatan nagingon, kaya nga lang sa hari nga mga katuigan nga dili mamatay o dili makita nga Dios. Busa usa kadakong iris ang nagtudlo nga pagkamatay ni Jesucristo sa cross. Napil na matay sa bagayang pagka-Dios. So di by nature napil, iris yun. Ang iyong pagka-Diyos, misalmot siyang sakripisyo sa cross, apan wa mulipon sa kamatayan. So pag-ingon nga divine nature, experience it, perting iguas, pirmahan ni Colonel Vidal, na moingon ang pare nga divine person, divine nature, experience it, mo nag-ingon rin nga, ang nisalmot sa kamatayon, ang iyong pagka-Diyos, sa kadakong iris, mo nang perting hagbaag yun. Pirma ni Adam, Aper, Soprande, si His Eminence Ricardo Colonel Vidal, Arsobispo Subo sa unang panahon. Ya, wala man yung katapusan ng basahon, ay mo closing prayer ta. Huyaw na Brad kay daghan na ang taga-gaday literal na team, mana nila ni Father Darwin, Wendell Talibong, o Jando, uban pa nga sila sa Argesino. Dagham gina mga ang basa budbon sa bayan nga dili was kamaturan nagham gina mga protestante pero nagbibiling buhi bisa pila pa nakadagan nandudlo kag sayo si Wendell Talibong na masangil man nga dahil figurative kuno sa sukuran di na gikan ng Pader Abi butang-butangan ang Cebu o figurative kay wa bisa laylay sumbalik kay gaday literal mo sumpak mo si Cebu na unbiblical unhistorical man na sayop man na muna nga mubawas ang sila pero nagpiyong sila pagbawas kaya di man kaigo. Ano man? Ilang pare, suma, ang Holy Spirit mo, tudlo ko na nato mulamdag. Lucas 12:12, Matthew 10:20, 1:20. Ayaw ko mo problema sa yung iwali isulti kaya ni Susando mo tudlo diha kaninyo. 1:20. Kasi gina ni Kristo. Mga pare ito, mga apostoles. Marcos 3:14, King James Version. He ordained 12. Yurinahan niya mga pare ito, apostoles. Muna iti manay, nga pare katabi na sa nasipyat ko no. Wala lamdagi tingali lang sa Espiritu Santo. Muna diya. Printong dagog si President Tapos na recognize. Uban bag si Arturo ang tigpiminawon des gawas sa DYR, si Suarez. Siniminaw ron siya. Niya, masunod nga programa niya mag-iiksunan, si Joey Alpar, mga Tony, o si Wawi. Sain abordo, mayong hapon, Brad. Mayong adlaw sa sain, marag babae ito ni. Sister, unique mo na nga nara. Pasig sirak mo purmana. Paborito ni Juan, Jikiyog ni John Saldi Bumboradyo. So muna nga, ang ini, pamalandong taugma sa Badaw at programa Lunes to Biyernes Magsisyunan, 3 to 4 hapon rin sa DYER Island FM Radio. So, tingali karon na nasip di live na rin sa CFD office na puti programa ni Chato si Gregory sa kapatanon nga God cannot die mga kigsunan. Nya tapuson diri sa mubo nga pagampo mga kigsunan. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kay Ginoo sa imong higayon nga gihatag nga gikan kanina adto imong orasa. Way kulen way katalagman. Inita na mo gipangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria o ni San Roque ug sa tanang anghel mga santo sa langit. Amen. In nomine Patri et Filius et Spiritu Sancti. Amen. God bless to everyone. Rajuel ba si kuan na? Nana siya? Higop mo. Oh. Higop. Kami pa gina to. Ano? Safe day. Ako pa